Gikumpirma sa Bureau of Fire Protection Tagum Central Fire Station nga mokabat sa 1,050,000 pesos ang damyo sa baguhay lamang nga insidente sa sunog sa Parok 8B, Barangay Magdom, Tagum City niadtong Enero 19 sa buntag. Sumala pa ni BEP Tagum Chief Investigation FO3 Ace Vincent Bacalso, anaa sa 23 ka mga panimalay ang apektado sa sunog. 19 niini ang totally damage, samtang upat ang partially damage. Kung diin 29 ka pamilya ang naapektuhan, kansang temporaryo nagpasilong sa Barangay Gymnasium sa Barangay Magdom. 23 kabalay, 19 ang totally damage o upat ang partially damage. Ang kanang pamilya nga apektado is 29 kabok kay ang ubang balay na tagduha, na tagtulo ang sulod nga pamilya. Matod ni FO3 Bacalso nga migawa sa ilang investigasyon nga electric wiring ang tinubdan sa kalayo nga nagikan sa usa ka boarding house og paspas kining mikuyanap ngadto sa mga katapad nga balay. Sanglit kasagaran ni ini gama sa light materials. Sila duha nakadungog sila nga nanay spark na kanang makuan nila nga kuryente gitong kuana. Unya karon pag tan-aw sa bata sa kusina kanang nagpitik-pitik na ang wire nila didto. Unya ni dali dayon ni dako ang kalayo kay tungod Kahinumduman nga kalit tugaw ang mga residente sa dapit. Human miulbo ang kalayo kung diin sa tinguhang mapugnan kini. Mitabang na ang mga residente sa pagpalong sa kalayo. Pinaagi sa pagsablig og tubig apan wala kini natabang. Dugang pa ni Bacalso nga dakong hagit sa mga bombero ang kahimtang sa maong dapit. Sanglit dili direkta makasulod ang fire truck tungod sa gamay ang dalan. Pagkiginabihan na sa kuan sa barangay official giingnon ginamo nga ma'am maglisod gyud taan ni ma'am kung na po'y sunog-sunod kay wala tay agianan nga tarong. Unya gikan sa gawas pila ka house atong ilatag ang fire truck mas gwapo mong gud nga maduol siya. Unya piot kay dalan nya daghan pa kay si zero maglisod patagkuan kay tungod sa daghang motor nga iparking sa gawas. Sa pagkakaroon, subling giawhag ni FO3 Bacalso ang publiko nga magkuha og legit nga elektrisyan kung magpawiring sila mga balay og standard nga mga materyales ang gamiton aron malayo sa risiko sa sunog dungan sa pag-awag sa katawan nga kung adunay sunog gilayong motawag og bombero. Wala gipili nga oras sa pagkape basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, Katropag Lar Sanyol, XFM News.